Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa Spotlight karong buntaga maila-ila nato kining multi-talented nga magsuon gikan sa lungsod sa Hagna sa lalawigan sa Bohol. Midaog ni sa mga kapuso ubay-ubay nga mga medalya sa baguhay lang gipahigayon nga World Championships of the Performing Arts kun WCOPA. Karong buntaga makauban nato sila, kauban sab ang ilang inahan nga si Mami Iris. Good morning. Good morning! Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Magsugod minimo Mami Iris. Ma'am, kumusta giunsa man ninyo ni pag-join sa WCOPA? Do na bay audition ani para makasalmot, maka-appeal ning imong duha ka chikiting? Yeah, from September last year, nagsige na kong atang sa schedule sa WCOPA audition. Yeah, moto sa kuan, pag-audition nila nadawat sila. So nakapasa sila sa audition. Pero ang kalainan karong tuiga Ma'am Iris kay tungod aning pandemya, so nagpadala lang mo og video bali anyong entry nila. Kay tungod aning pandemic, so dili may makaadto sa California. So ang gibuhat nila na virtual na, so nag-take me og videos, unya gi-upload na mo sa YouTube. And then dito ra sila ni kuan nag-judging sa YouTube. Si Ishra, 9 years old, unsa may giapilan nimo nga mga categories sa WCOPA? Vocals, modeling, and dancing. Bata pa, mahilig na jud ka ani sa una pa Ish? Mahilig na din ko. Asa makanaliwat? Sa side sa akong mama, sa among pamilya, wala. Pero sa among mga kalolohan, mga auntie, si Auntie Eva de los Santos. Anita sa imong ate nga si Lyra Sher. Good morning. Unsa po imong giapilan Lish sa WCOPA? Unsa ba sad nga mga categories? Kuan, dancing and modeling. Since before, nahilig na jud ka ani or mo na gyud imong interests bali dancing and modeling? Oo, bata pa ko. Ma'am Iris, for the information lang sa mga nagtanaw na toron, unsa may mga nadag-an kay we learn nga mihakot ning imong duha ka anak og mga medalya na lain gyud nga mga awards, lain sab nga categories, unsa may ilang nadag-an sa WCOPA? Si Isra is semi-finalist siya sa vocal, sa modeling and sa dance, and then gold medal sa dance and gold medal sa vocals and sa modeling, and then silver medal sa dance. Lyra Shear, semi-finalist dance and modeling, and then silver medalist sa dance and modeling. Karong buntaga, murag we learn nga dunay giandam ni si Ishra para nato, para sa itong mga viewers, mga inalamig sample nimo para mapakita sa nato ang imong talento sa atong mga kapuso. Say once a silent, no one knows who I am. Must there be a secret me? I'm far too hard. But I pretend I'm someone else for all time. When will my reflection show who I am inside? Thank you! On behalf sa imong daughters, message lang nimo sa atong mga kaigsuonan nagtanaw diha, siguro makuha nila og inspiration ning istorya ninyo, yun sa nimo pag-support sa ilang gikahiligan, ilang talento. Unsa gusto nimong i-share sa atong mga kapuso? Mas maayo i-dig out ninyo inyong mga anak kung unsa ilang talent ug kung sa ilang mga gustong buhaton support ayaw kontraha kay diha nimo makita kung asa jud sila photo, asa jud nila taman maabot kung sa ilang mga gustong makabot. Thank you so much kang Mami Iris, kang Ishra, of course kang Lish, ang Sanchez family gikan sa Hagna, Bohol. Thank you. Thank you. God bless you.